Kapuso, nasayod ba mo nga ang marag ma-expire o madaot hangtod sa upat ka oras human maablihan? Atong sayron sa report ni John D. Esteban. Matag bulan sa Agosto ting harvest sa prutas nga marang nga usa ka tropical fruit, native sab kini sa Mindanao. Sa Davao City naghitak ang marang, usa sa mga namaligya ang pamilyang Arnaez dinhi sa Magallanes Extension. Halinong daw ang marang karon. Ang presyo sa mong marang ay 70 per kilo. Sa 500 kilos na akong gipababa diri tagda duha lang kadlaw mahurot. Barato na ni itanti sa ubang tinda nga tag 120 pesos per kilo. Tamis kayo, mga sukal. Humok ang unod niini, creamy ug tamis. Apan sa 50 katuig na nila sa pagpamaligya og prutas karon daw ang pinakanihit ang supply. Rason nga mas taas ang presyo itandi sa mga milabay mga tuig. Nihit jud kayo karon ma'am. Nasayod ba mo nga ang marang dali ra ma-expire? Sumala sa Department of Agriculture Davao Region, sa takna nga imuha kining ablihan, mag-ferment dayon kini tungod sa exposure sa hangin. Maunang kung naablihan na, mas dami kining kaunon sulod sa duha ngadto sa 4 ka oras. Kay kung musobra, mausab na ang lasa. Maunay usa sa mga rason nga way musugal nga mag-export sa marang, kay dali madaot. Matod sa health authorities, puno kini sa sustansya. Ginakontrol ni ini ang diabetes, mapugngan ang anemia, cancer, makapalig-on sa bukog ug ngipon, ug makatabang sa metabolism. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. John D. Esteban. 1 Mindanao.